Awa guys, oh. Tagyas manok guys, ngangiyang mga manok guys, di pangkawat. Di totoo yan. Pangkawat yang manok guys nga. Milo ko no, pero milo nga ito mugo. Paano masabi? Karon. Hurot-hurot yang mga manok guys, kay sa ara may bilin to sila, siyang payag, ara may siyang payag niya, muli siya dito sa baryo, so ay mahabilin. Hurot sa ito mugulo guys. Now. Man. Tulog ka ugang, tulog ka piso. Mga piso ka na. Unrong ko na. Hurot, busog to sila. Ha? Ha? Bendag ko ang ito ba? Mamaos ito itong ihaw din eh. So, Dako atong gumaga na itong imong bit-bit. kawat day. Adik na ginatawa. Kunson man. Botol litagis palibot. Awa pa na. Mutag mo po na siya Buwan. buwan. Kaon siya arong diri subang. Otro na po na ng tok. Kung dagko man kayong tokbor. Ngayon na po ito subangon. Nawara may simana. Murag lima ram kaadlaw. Tukob na pod. Kukob no po sawa. Ito na nago. Di na ingon nga mananap ang ingkaon. Ang kanan na ng mga ito mugoyo nga kanang dunay kamot ba. Barang nga. Alam po na nila. Botang litagi. Ano ka nasisira, ulo? Kay Tabang kanila. Gamay. litagi kay ron makuha ng para kahapos mong manok. Para nagkaog magmabitik. Aw. Dakong latanan nimo. Muna guys no kung mo kapait guys akong ta plano magbuhi diri manok pero way mahabilin guys kay mauli magog lungsod niya ako bilin akong manok pulihon ra po diri lain tao guys pandakpo na tong manok wa gyud mahimo. O sakto ra sila ra maglata guys. Kana ra bang mga kawatan guys kay di ra ba gina sila magkuan? Wa ra ba gina mga puangod. Di ra ba na mo kawat guys og manok nga kanang gagmay ang ilang kawaton kanang mga dagko og manok. Paano masabi? Oh. Ya mga marunong ra ba guys kay hadlok po na sila og kanang kuan guys kanang hadlok po na mga kawatan og barangon. Ang style na nila guys. Kung asa ka magkabo og tubig, halimbawa nakay kabanan kay diris bukid guys ang kabanan diri kanang tubod man. Adto ibutang nila guys kaway mga batasan ng mga kawatan guys. Kay hadlok sila sa paghuman lag kawat sa manok guys. Nagkahuman lag hurot lag kaw ng kanang tiil sa manok guys ilang ibutang nila dito sa kuan. Ibutang nila sa tubdanas tubig. Oh my God! Ilang luhumol dito. O para ug barangon di gyud madutlan og barang guys kay makainom man ka guys. Di makakabantay nga na dito. Ano na nimong bantayan mapila ka adlaw nga naay gihumol ditong tiil sa manok. Mo na yung mga marunong guys. Yung mga kawatan hadlok barangon ba. Na, so pagbarangan ang wa naman ko magkabo ro dito. Aw ay barangon ta na kay maom din na istorya. Aw barangon ta na kay Ay, kanarawa ko sa tabok bata ka kung manay baligya kaya ako magilang igasto. barangon na. Magkwanta. Kape naman nag Na may ato sa kuan kay kanang sikihor daghan mo kun barangan de sikihor. ko lagi na. Adto na nga edad unito. Mahalin lang baka. Wa ko dilig pila ka adlaw. Mo na siya guys. Aron din nato mailhan. Pait kay deres bukid guys. Ang kapait deres bukid og mamuhion tag manok. Manok jud di diferensya dire guys kung imong buhian imong manok dire. Lain na imbes daghanay tag-iya guys. Daghan na guys tag-iya. Mo ning dire sa kumpaya guys di gyud ko magbuhi dire manok. Kay nang ano daghan namin tag-iya. Ambot pila nakakatawo ka tag-iya guys. Paglakaw na ko kay pag dire ko magbuhi kog manok dinhi. Magbuhi kog manok dinhi guys. Og na ako'y tag-iya. Pero pag naglugsong na ko muli ko dito, why na mabilin din eh. Naay mo puli guys, daghan na kay tao guys, daghan na yung tag-iya. Purot imong manok, imong bilin diri guys. Mala kung imong manok guys, imong pangbutang ag lansang. Imong paghiktan og lansang lawas ana kay nagdas magtunok. Titanos labas na guys. Pero karon na gyud, why ayo guys kung mamuhitag manok diri. Basta ni nga akong kauban guys oh, yang manok gihurot og hurot-hurot nagpangawa guys. Why ayo nga mga tao guys, magtago bas dilim. What? Ang ideya siguro na barangon nung sabay maayo guys. Urot-urot yang manok. Atong unang Sabado nga tungare may nakaihaw mig manok.
Daghan pa yang manok karon wa nako no, siyam na lang kabok sa iyang 20 kabok manok, 40 taon nga manok. Siyam na nila bilin. Oh no! So, why ayo mga tawhana guys ang mga kawatan. Burot ra ng tiyan.